Mayong pagtanaw ako sa GC ug daghang salamat sa pagtanaw sa Bisaya Cheese Tutorial ug atong hisgutan karon ang Damiano defense nga usa ka huyang nga depensa nga gigamit sa unang panahon sa 16th century nga mao ang moves nga E4, E5, Knight F3 ug F6. Ato na hisgutan ang gitawag og Damiano defense. Ang move na to E4 manay pirmi gamiton sa mga beginners kaning king's pawn opening unya E5 sad sa itom. Syempre gamiton na to kini Knight F3 muna yung pinaka nindot nga moves sa white. Kini E4 and the Knights F3 para atakehon ang iyang pawn. Syempre ang ito mangita yung depensa diha. For example, gamit siya Roy Lopez para depensa niyang pawn. Or Pelidor. Yung napulaan siya gamit diha, bisag ka na yung gamiton. Kining Damiano defense. Kini siya, sayop na ni kayo sa black. Kay kanang kabayo, dili makaari. Nga kanang queen, dili sa kagawas o kayo. So, ang puti nga lihok na, pwede sagdari ka. Pero ang pinakamaayo nga lihok, kining knight takes E5. Siyempre, isip, ito mon, dire, pawn takes knight E5. Ikaw, queen H5, check. For example, cover siya. Queen takes E5, check. Patulon siya sa diyang rook. So, dili siya mabuhatan na. For example, kare, dili masilbi kay check man. So, ang ay buhaton niya diri sa king itom, tunga siya sa E7. Nung queen, dira sa E5. Check yapon. Wala yung katakasan ang itom. So, diri na siya sa king F7. So, iksulod moves diri sa white, bishop C4. Check. For example, dari siya sa king king G6. Diha na doon na siya ka sayang kapildihon kay i-open man so di siya malihukan ng napita. Mu-cover siya. So, queen takes D5, check yapon. For example, mu-cover yung bishop. Checkmate siya. So, takas din repita sa G6. Sunod buhaton nimo, tanay ka sa H4. So, wala siya laing katakasan. Mangita siya paraan aron makatakas ang itom. So, ang pinakamaayong move sa itom, kini. So, imong buhaton, bishop takes B7. So, ang pinakamaayong move sa itong kining bishop times B7. So, ikaw, ma-check na kadari. Check ka? So, wala sila yung buhaton. Dari siya, check man sa, so dari gina siya. So, open mo. Check. So, diyan na siya maglisod. So, muna ato ang Damiano defense.